Good morning. Good morning sa tanan. Happy Sunday sa tanan. Natag dagat karon. Wag muni-muni na puntas dagat. So, kuanday karon guys, hunas or low tide. Ako ang low tide karon. Oh. Ang adlaw wa pa kadto na klaro kay baga ang dagom sa laod. So guys, kini kuno nga klase sa kinhason. So kuani siya kanang makamatay kuno ni nga gi-featured ni siya sa KMGS nga kining kinhason na ijang unod ani na ay kanang murag dagom. So kung matusukan ka dadtong dagom, so poisonous to siya, makamatay. So kini ako nakitaan karon wa ni sulod no, kuan ra kanang shell ra ni siya. So katong mga wa kay baw bantay-bantay mo ani nga klase sa kinhason. Nakalimot ko unsay ngandan ni, basta ingani jud siya oh, ngani ijang kanang itsura. So kung makakita mo ingani, so bantay-bantay mo. Makaon ni siya pero kanang kuan lagi katorang ijang unod nga nay dagom. Kung matusukan mo dadto, labi na kanang inig mugawas siya sa ijang shell. So delikado. So kanang amping-amping mo ani nga kinhason. So maniyang porma. Mura siya og aninikad. Pero na siya kanang design sa ijang shell nga ingon ani. So amping-amping mo guys kung in kaso makakita mo ingani nga kinhason. So adyo jud mo kumpiyansa. So guys, na ako'y nakitaan diri nga ambang. So mo ni ambang guys, makaon ni siya, lami ni siya, samot na og nay suka. So ang tawag nila sa uban ani is pupuklo. Sa amo ambang. So siguro ko ana ron season na ron nila kinang gawas naman. Ang uban ani dagko pa dyan ni guys nay tag sa kakumkum. Kung dagko o gagmay, so ingan ni siya kadagko. So lami ni siya o kuan, sukaan. Murara po ni siya, klase ni siya sa seaweeds no. Lahi ni siya sa lato. Kani siya lahi ijang texture na murag ka ng ugat-ugat. Kumi Lara mo na.